kanamo ang karon dawa kang usa. Iuyog nimo ang yuta, itikas nimo kini. Iuha ang mga gawang nini kay kini kapit na balik. Ipahinabo nimo ang nga mag-antos sa kalistanan ang imong katawan. Ipainumin nimo og bino matungod ni anak kami nagsusupinday. Lagi timailhan kadtong nangahadlok kanimo aron sila ipalagay og dili maigo sa kanan. Aron maluwas ang imong mga hinigugma, luwas kami pinaagi sa imong buong kamot ug pabagami. Ang Diyos nagsulti sumala sa ilang pagkabalaan. Magsadya ko, ihatag nako ang siking imong panulunggod. Suklo nako ang walog sa sukod. Nakuha ang Gilead, ingon man ang Manasseh ug ang Ephraim mao ang helmet sa akong ulo, o ang Huda mao ang sungkod sa akong mandan. Ang Moab mao ang akong ugasanan, ilabay nako ang akong sandalyas sa idog. Singgit ko sa kadaugan dito sa Filistia. Kinsay mo dala kanako ngadto sa gikusan nga syudad. Kinsay mo tuntong kanako hangtod sa idog. Dili pa ikaw, O Diyos. Kinsa nagsalipway kanamo ang among Diyos na wala na ang uban sa among sundaluhan. Mabangin mi sa among kasakitan. Kaya ang iwasan, pinaagi sa mga taong walay kapuslanan. Pinaagi sa Diyos, kapaton mi o gahom, iyang natakyatakan ang among mga kaaway. Ngadto sa direktor, niyugan sa ikuwerdas ng mga instrumento. Salmo ni David. Pagalimugi, O Diyos, ang akong pagtuaw, alang sa tabang. Lagi pagdagad ang akong pagampo, ikan sa mga kinatumyan sa yuta, pagtuaw, ko kanimo dihang maluya ang akong kasing-kasing. Tuloy ko, ngadto sa bato nga mas taas pa kay kanako. Kay ikaw ang akong dampanan, usa ka kalingkong tuloy na nalipod kanako batok sa kaaway. Nimo kong dinapit sa imong tulda hangtod sa hangtod. Mudamog ko sa ilalog sa imong mga pako. Kay nakadungog ka, O Diyos, sa akong mga panaan. Ihatag nimo kanako ang panlundon nga alam ni atong mga nahatok sa imong ngalan. Ubangan nimo mga adlaw ang kinabuhi sa hari ug ang iyang mga tuig mulungtad hangtod sa sumusunod nga kaluwatan. Siya ang lingkod sa hangtod ubangan sa Dios. Tagi siya kung maunong bugma o pagka matinumanon aron kini makapanalipod kaniya. Kunya, mag-awit o mga pagdaig sa imong ngalan hangtod sa hangtod samtang matuman nako adlaw-adlaw ang akong mga anak.